Bagyong Butchoy magdala og grabe nga pagbaha pagsulod sa PAR ug mga adlaw. Bagong officer in charge sa Police Regional Office 7 milingkod na. Duha pa tayo gupat ang angol sa hostage drama sa Dakbayan sa Mandaue. 131 ka mga drug pushers ug users sa Mandaue City misurrender. Mayang hapon sugbog Kabisayan. Duha patay samtang upat ang samaran sa naitabong pagpang-hostage sa Barangay Tabuk, Mandaue City. Gituhuan nga nawad-an og pangisip ang hostage. Kinigaksyonan ni Leslie Camnarvistil. Ito kasi patay na din niya akong papa. Pwede na nuguan sa akong papa. Luspad na kaayo. Sa una ra, karon wa na buwang siya. Nagkurog ang duha ka buwang mabdos nga si Karen Villamor sa naitabuk kanila. Pasado alas 10 niadtong Sabado, nagkagubot ang mga namuyo sa Barangay Tabuk, Dakbayan sa Mandaue, dihang nang hostage si Alfie Mendez sa iyang mga kabanay. Matud pa ni Karen, ilang namatikdan nga nawala na siyang maayo nga pangisip si Alfie ug nagpataka na lang kini og yaw-yaw. Ilikoy lang ganyang utok ba, ngayang una-una dautan. Patyon ko siya sa akong amahan, tabangan ko siya sa mga kasilinganan, dili biya, amo siyang amaman. Enggo ayaw pag una nagdautan pi, naaraman mi diri. Apan kalit lang nga misagit ang igsuon ni Karen nga si James nga gidunggab sa iyang igagaw nga si Alfie. Dali mitabang sa panghitabo ang igsuon ni James nga si Aileen. Apan gidunggab usab kini ni Alfie. Midagan si Karen aron pagtabang sa duha niya ka igsuon. Apan giapil usab kini og dunggab. Samtang samaran usab ang iyang bana nga si AJ Lawas nga mitabang kaniya. Mitabang ang ilang silingan nga si Edison Utadoy. Apan gidunggab usab kini. Si Faustino Perales ang amahan ni Karen. Dali midagan silang panimay diyang nasayod sa panghitabo ug gipakalma si Alfie. Apan nagunitan siya sa suspek sa liog ug gidunggab hinungdan siyang kamatayon. Pungko ni sagit na kong manghod diyang giuwang si Alfie kaya nang giduslak-duslak akong kuya. Nya gitabang niya yang giuwang gidunggabon man ang akong manghod. Naniuwang ko kapil gidunggab-dunggab pud magay kay wara na igo akong tiyan. Samtang katapusang nagunitan ni Alfie ang 8 ka buwan nga anak ni Karen. Samtang nagkupot ang sospek sa bata, gitiunan kini sa liog sa dalang kutsilyo. Gihangyo si Alfie ni PO3 Ricardo Pitilona nga buhian ang bata apan nagmagahi kini. Apan wa na siyang insaktong pangisip si Alfie ug nakahukom ang mga pulis nga tapuson ang pagpang-hostage. Gipusil ug naigo si Alfie sa iyang liog nga hinungdan siyang hinaling kamatayon. Wala, ang iya gusto niya nga may rasa niya patyon ka siya. Kaya nga siya murag yapon sir o di ko niya posilon sir. Kabalo ko patyon yapon ko ninyo sa gawa sa pantuson kaya nakapatay na ko sir. Nakadunggab na ko. Niya ang bata, anak naman niya sa 8 months old. Nga ko ba, ang bata ba di kaon saon. Di mo niya ihatag. Di niya ihatag bitaw niya. Luwi na kayang bata. Nakadugo na ganito. Ito nga kinanglan na ganurag sa decision making ba. Tinato pabuton pa nga ang bata nga duha nga na hostage. Mapay madisgrasya usab. Ang ilang silingan nga si Rami Batulan, nagkanayon nga nakamatngon siya nga adunay diferensya sa pangisip si Alfie, diyang naabot kini silang dapit. Matud sa hepe sa Mandaue City Police Office, insakto ang gihimo sa mga pulis human napakyas sa ilang paghangyo sa hostage taker sa pagbuhi sa 8 ka buwang nga bata. Wala siya nakita nga kalapasan sa negosasyon human nasayod gikan sa inahan sa hostage taker nga adunay diferensya sa pangisip niini. Midugang si Kabal nga posible ang pagpatay sa amahan ni Alfie mo'y usa sa mga hinungdan nga nahimo sa sospek ang pagpanunggab. So yun yung we don't know if he held a grudge for so long a time. So yun ang mga anggulo na pwede natin tingnan for the motive. Kasi yung napatay niya actually was the one responsible sa pagpatay dun sa father niya. Alang Saksyon Bisaya, Leslie Camnarvistil, News 5. 8 ka mga sakop sa Mabolo Police Station gipasakaan og sumbong robbery, sexual assault, extortion ug insidious machinery sa usa ka babae nga ilang gidakop tungod sa gidili nga drugas. Gipangkiha mao sila si Police Investigator Vincent Zozobrado, PO1 Teofilo Salas, SPO2 Dante Villacaros, PO2 Victor Ato Jr., PO3 Lucito Gonzales, PO2 Felix Tunyacao, PO1 Albert Cabihe ug PO1 Marlon Acabado.
Ang mikiha mao ang usa ka Genevieve Galan nga ilang gidakop niadtong Hunyo 15 sa usa ka buy-bust operation sa Barangay Apas. Ang abogado ni Galan nga si Attorney Ophie Esther Bragat nagkanayon nga ang ilang kliyente mireklamo nga dili usa ka buy-bust ang nahitabo. Matud nini ang mga pulis pugos nga misulod sa iyang gipuy-an ug dili iya ang mga shabu nga nakuha. Mireklamo usab kini nga gikuot ang iyang kinatao. Ubos sa pasangil nga gihimo nila ang usa ka complete body inspection. Nga nawangtang usab ang relo, mga alahas ug laptop ni Galan. Among ipangayo diri kay first kay ni request may preventive suspension. Ikaduha nga temporary relief and transfer sa ang kliyente nga ibalhin siya sa laing police station for her safety and well-being. Mga igsoon sa usa ka labing dako ug napatay nga drug pusher sa Sugbo misurrender ngadto sa mga sakop sa kapulisan. Lakip nga misurrender ang mga bata-bata ni Rowen Secretaria alias Yawa. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Misurrender sa kapulisan sila si Gali Reyes Sekretarya ug Michael Sekretarya atol sa gihimong operasyon tukhang sa Carbon Police Station. Sila mga igsuon ni Ruwen Sekretarya alias Yawa nga napatay sa kapulisan sa miaging buwan didto sa isla sa Banacon, Hitafi, Bohol. Usa lang sila sa kapin 30 katawo nga ni surrender ni adtong Bernes gumikan sa kahadlok ug gusto na sab magbag-o sa iyang kinabuhi. Si Gali adunay tulo ka pending nga warrant of arrest sa kasong murder og frustrated murder. Misurrender usab ang kanhi live-in partner ni Yawa nga si Annalyn Ariza Tihano ug duha ka bata-bata ni Yawa nga silang Jerome Abanto, Buyet Aparesi ug Harold Bihasa. Si Bihasa dunay duha ka pending nga kaso sa pagpatay. Si Gali ug Bihasa nitug-an na hadlok silang mapatay maong ni surrender sila. Doon na siya kuan tulo ni ka pending ya. Doon ay duha ka murder o usa ka frustrated murder sir. Samtang napusilan patay sa kapulisan sa Lapu-Lapu City ang notadong drug poser sa sitio Kabatuan sa Barangay Maribago kagahapon sa hapon, si Rinan Mangundato ug Ronel Kalisang alias Bata ang subject sa gihimong buy-bust operation sa mga pulis. Ang duha nakabantay nga usa ka buy-bust ang nahitabo ug nanagan atol sa ginukdanay na corner si Mangundato ug namusil sa kapulisan. Nibaws ang kapulisan kaniya ug naigo kini samtang nadakpan ang iyang kauban nga si Kalisang. Nakuha kang Mangundato ang mga pakete sa shabu, kwarta nga gituohang halin sa pagbamaligya ug gidili nga drogas, granada ug kalibre 45 nga pistola. Samtang gipusasan sa mga pulis ang batanon nga si Romel Istan nga taga Dimasalang Street sa Barangay Pahina Central. Siya nadakpan sa buy-bust operation ni adtong Sabado sa gabi sa City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group sa Cebu City Police Office. Nakuha gikan kaniya ang kwarta og mga pinakete nga shabu nga mutimbang og kapin sa 10 gramos. Gibana-bana mo kantidad kini og 150,000 pesos. Base sa itong pag-monitor, saan sa kalibil to, no? Kaning makahurot lagi 200 to 300 grams kada matag simana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. 131 ka mga drug pushers ug pusher sa dakbayan sa Mandawi mitahan sa ilang kaugalingon kaganihang buntag sa kahadlok ni President Rodrigo Duterte. Kini ang eksklusibong giaksyonan ni Jinky Rosit. Sayong nagtapok dinhi sa Mandawi City Sports Complex kining 131 ka mga drug users ug pushers nga naglihok sa unom ka barangay sa Mandawi. Tuyo nilang misurrender agig pagtamod sa Oplan Tuktok Hangyo nga programa karon sa kapulisan. Mideklarar sila nga magbag-o na gikan sa hiwi nila nga mga buhat ug hingpit ng biyaan ang maong bisyo. Halos tanan kanila, miingon nga nahadlok sila sa mando ni President Duterte nga gyera batok sa illegal nga droga. Busa karon pa lang, nakadesisyon na sila sa pagbiya, sama ni Jonah, 15-14 anyos pa lang nagsugod sa maong bisyo. Nitahal na lang jud ko aron paniguro ba kay naba ko yung mga anak. Nadyo ko ibana na mabiyaan lang niya na ako sa waynong tanan ng bisyo ba. Giklaro kaganihan ni Vice Mayor Carlo Fortuna, adunay programa ang gobyerno alang sa mga mitahan nga drug personalities.
Andam sila mutagan og panginabuhian ngadto sa mga misurrender pagsiguro nga di na sila mobalik pa sa maong illegal nga negosyo. What is part of the priorities is to come up with a program because it will need funding on how we can provide rehabilitation program free for our drug dependents. Nagtinguha sa bang mayor nga si Luigi Kisumbing nga makahatag og rehabilitation program alang sa mga drug addict sa ilang lugar. The city of Mandaue will explore a way to be able to provide rehabilitation within reason, no? Para sa atong biktima, no? Sa drug trade. And we will also be looking at possible livelihood programs that we can have for the drug pushers, for the drug addicts. Kaya syempre, di man sad may ganahan, no, na musurrender sila karon no, niya base no niya mobalik sila, no, sa illegal trade. Ang mga misurrender ipaubos sa profiling sa kapulisan aron pagsuta kung duna sila'y nakaung-ong nga mga kaso. Naay sa station level na po sa headquarters na mga top personalities nya kani magunguban nato na top personalities wani mga warrant. Mo na ikuan gyud nato, i-refer nato sa atong kuan gyapon sa local government. Human sa kalihukan, tagsatag sa rasab nga gipapauli ang mga misurrender ug monitoro na lang sila sa mga pulis matag karon og unya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. 37 ka mga drug pusher ug drug users misurrender sa San Nicolas Police Station. Lakip sa misurrender ang usa ka 16 anyos nga tigpamaligya og shabu. Kinigaksyonan ni Shin Canonigo. Matud pa ni Police Inspector Alejandro J. Lopez, miabot og 30 city ka drug users ug pushers misurrender kaganiya sa San Nicolas Police Station. Sila gikan sa Barangay Calamba, Sawang Calero, San Nicolas Proper, Pahina San Nicolas, Suba ug Barangay Pasil. Ang pinakabata nga ni surrender nag-edad pa lang og 16 anyos nga taga Pahina San Nicolas. Matud niya, ni surrender siya kay mahadlok siya mamatay, hilabi na nga namaligya siyang shabu aron isuporta na siyang pag-eskwela. Kuhan sa mga pulis, di mapatay. Hindi magpalimpyo sa mungan. Gikalipay siyang inahan nga ni undang ang iyang anak aron magbag-o na siyang kinabuhi o magtarong og pag-eskwela. Pang siya ba nga ni surrender siya ba nga iyang ngandiri ba nga mawa jud siya ba kay eskwela ba na siya nya lumargahay ba na siya og Manila. Alang sa Aksyon Bisaya, Shin Canonigo, News 5. Duha ka balay nga ginama sa mix ug light materials ang naug daw sa sunog kagahapon sa buntag sa sitio Mantawi sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nadawat ang alarma alas 8:57 sa buntag ug pagkalas 9:04 gideklarar kining fire under control sa kabombirohan. Ang duha ka balay gipanag-iya nila ni Pasita Villegas ug usa ka ginganlan ug Evangeline. Gingong nag-overheat nga electric fan ang hinungdan sa sunog apan sutaon pa sa kabombirohan ang tinuod nga hinungdan niini. Gibanabana mokabat sa 80,000 pesos ang danyo sa sunog. Wala hinuoy gikatahong naangol sa maong insidente. Pero pagsakar ko, mauro hinungdan ang electric fan na. Ang mga padaptawan nagkayo na. Pagsakar ko, dinamda eh. Bag-o na karon ang hepe sa Police Regional Office 7 subay sa dakong revamp nga gipatuman sa bag-ong milingkod nga PNP chief sa nasod. Ang milingkod nga hepe sa PRO 7 mao ang kanhi commander sa Special Action Force. Si Leslie Caminadi-Vistil sa report. Hingpit nang milingkod sa katungdanan isip officer in charge sa Police Regional Office 7, si Chief Superintendent Noli Talinio, ang kanihepe sa PNP Special Action Force. Si Talinio, mo'y gitudlong PRO 7 head hulip ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador Jr. Let this not occasion be a sad occasion for all of us. Instead, let us convert this to an opportunity Sa speech ni Komendador, iyang gihulagway nga ang iyang pagbiya, dili usa ka goodbye, kundi usa ka oportunidad nga siya mudawat na usab og laing responsibilidad sa kauluhan. Wa na niya gibatbat pa ang mga accomplishments nga nahimo sulod sa di mo minus 3 ka buwan, isip Regional Director. Gani wa siya magmahay nga nakaserbisyo siya sa PRO 7 sa hamubo lang nga oras. That it is not always the fanfare of the entrance, but rather than what legacy have you left behind
to the people that counts most. And today, as I relinquish my post, it is with great honor that I do have delivered that legacy. Dugang pa ni Komendador, gilauman na niya daan nga mao kini ang mahitabo ug iyang panghinaot nga unta ipadayon pa sa bagong OIC Regional Director ang iyang mga nasugdan batok sa kriminalidad. I do not regret my stay here for that very short period because I always say that it was the best summer experience that I've had. All the demands of PRO7 or the demands of a police life. Si Talinio, mapasalamaton ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga siya mo igipiling palingkuron isip PRO7 officer in charge. Let me thank the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Rodrigo Roa Duterte, for his trust and confidence, for giving me this opportunity to lead PRO7 through. Tinguhan ni Talinio nga mahatagan og katumanan ang mando kanila sa Pangulo sa nasud nga masumpo ang kriminalidad, labi na ang problema sa illegal nga drogas. Dugang pa ni Talinio, wa siya magdahom nga madestino siya sa Rehiyon 7 ug gani iya kini nga giisip nga usa ka dakong hagit alang kaniya. Na dapat nating tuparin, nating lahat, tayong lahat, hindi lang po siya. We need the cooperation and participation of each and every individual. This is a shared responsibility. Sa iyang formal nga paglingkod sa PRO7, ipatuman unya niya ang dakong lahugay sa mga police officials. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Usa ka pulis sa Dakbayan sa Mandawi taktakon gikan sa serbisyo tungod sa paggamit sa gidili nga drugas. Kinigaksyonan ni Faye Tuabi. Nag-atubang og dismissal proceeding ang usa ka pulis sa Mandawi City nga napalgan sa drug test nga migamit og gidili nga drogas. Ang drug test gipahigayon ni atong Mayo 23 ug ang resulta sa confirmatory test mipakita nga tiggamitan og shabu si SP1 Ray Manatad. Matud ni Direktor sa Kapulisan sa Mandawi City Police Office Jonathan Cabal nga wa na mo report sa buhatan si Manatad human sa drug test. Na family problems, financial problems yung sinasabi niya. So I took him in, but yun, to no avail, gumagamit pala ng illegal substance. So he has to go at he's now undergoing a summer dismissal proceeding. So we have to take jurisdiction of him. Matod ni Cabal, nakadawat na sila og mga reports kabahin sa paggamit ni Manatad sa ginadiling drogas. Si Manatad na 20 ka tuig na nga pulis gipangita sa Mandawi Police Office. Well, regardless kasi ang drug test ay yung pagiging drug free ng isang pulis is a continuing qualification to become a police, to be in the service. Alang sa Aksyon Bisaya, Faye Tuabi, News 5. Mayor sa Dakbayan sa Sugbo na balaka nga basin ug mawad-an na sa ilang gana ang mga kapulisan sa pagkigbatok nila sa illegal nga drugas. Karon nga bag-o na ang Regional Director sa PRO7. Si Ryan Suroti sa report. There's no solution. You cannot challenge. Nabalaka sa Cebu City Mayor Tomas Osmeña nga nawad-an og momentum ang kapulisan sa Rehiyon 7 sa paghulip ni Police Chief Superintendent Patrocinio Comendador nga hepe sa PRO7. Nashock si Osmeña sa mihulip ni Comendador nga si Chief Superintendent Noli Talinio ang kanhi pangu sa Special Action Force nga wa siya makaila. Wa say salig ang mayor sa Camp Crame sa pagpili og mga direktor sa PRO7 sa Manilang Chief Superintendent Prudencio Tombanyas og Manuel Gairlan nga gipahulipan tanan ni Osmeña. You know, the previous generals were bad for Cebu. Really bad for Cebu. Nanugunan ang mayor sa pagkatangtang ni Comendador nga nakapakita sa iyang labok sulod sa tululang kabuan ini sa katungdanan. Matod ni Osmeña, sulod sa pamunuan ni Comendador, di mo mino sa tulo ka mga drug lord sa Subo o ubang bahin sa Rehiyon 7 ang napatay sa kapulisan. Daghan sa mga drug personalities nga napatay, nadakpan o misurrender tungod
Tungod sa kahadlok, hilabi na kay milingkod na sa katungdanan si Presidente Rodrigo Duterte. Nakig-communicate na si Osmeña sa Camp Crame, apan wa kini tubaga sa iyang hangyo nga ipabilin sa PRO7 ang subuanon nga si Komendador. Matod sa mayor, di makaturunganon nga kaliton og hulip ang commander bisan maayog performance ang iyang mga sakop. I hope not, but it's affecting me. Because I put my heart into this, and I thought I would be proud of what's happening now. And now we're being dislocated. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gibaha ang Sugbo ni adtong Biyernes atol sa kusog nga pagbunok sa ulan. Apan bisan sa kakusog sa uwan sa ug pagbaha, 8 ka balay na ugdaw sa sunog. Kinigaksyonan ni Nino Libona. Gibaha ang Sugbo sa kakusog nga uwan ni adtong Biyernes. Miawas ang makanal ug milunop ang tubig sa kadalanan. May resulta kini sa pagkahuot sa dagan sa trapiko, samtang daghang mga pasahero ang na-stranded tungod kay walay kasakyan ug nanglakaw pa uli. Mga sakyanan nga napagnan sa ilang makina tungod sa baha, mipasamot sa pagkabara sa traffic. Taliwa sa kusog nga uwan, miulbo ang usa ka sunog sa sitio Lower Yati, Barangay Kiyot, Dakbayan sa Sugbo ni adtong Biyernes hapon. Ang pagbunok sa uwan nga miresulta sa pagbaha sa kadalanan sa Dakbayan, ang usa sa hinungdan sa pagkalangay sa mga bumbiro gumikan sa kahuot sa trapiko. 8 ka balay ang naugdaw ug 2 ang nakan-an sa kayo. Usa ka tawo ang gikatahong na angol. Ang kayo gikatahong nagsugod sa pinamalay ni Ruby Dumam nga miangol ni Eugene Ponce nga nakaangkon og first degree burns. Silbilma Binaluhan nabantayan nga nagkayo ang balay sa ilang silingan ug tungod sa kahadlok walay bisan usa ka butang ang iyang nasalbar. Ang iyang anak ug inahan ang iyang gisiguro sa pagluwas. Panindako ng kalayo. Ngunit buto-buto na. Nga kung atin, isimba man sa Santo Niño, wala may tao sa ilahan. Nga kung itong gamay na bata, kamirang tulo na bilin. Samtang gidali sa pagdala sa mga sakop sa Cebu City Rescue Team kining usa ka ginang nga napaso ang nagkadiiyang parte sa lawas. Nakaangkon og mga first degree burn silang Bernadette Piña ug Dr. Bin Jose Rodriguez. Samtang nakaangkon og second degree burn sila si Cloud Bernard Piña. Sila mibiya sa ilang balay human ang limpyo tungod sa pagbaha nga dala sa kusog nga uwan. Sa ilang pagbalik gikan na ngaon sa gawas, wala sila makamatngon nga nagleak ang tangke sa LPG ug miulbo dihang nagdagkot unta sila og kandila tungod kay nag-burn out. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Pag-asa nagpahimangno sa publiko nga mangandam alang sa pagsud sa bagyong Butchoy sa Philippine Area of Responsibility ugma. Dugang mga pagbaha posibleng masinati karong simanaha. Si Jinky Rusit sa detalye. Base sa 5 AM weather bulletin sa buhatan sa Pag-asa Mactan, makasinati ang tibuok Kabisayan og mga pag-uwan, dugdug ug kilat sugod karong Miyerkules, Huwebes ug Biyernes. Nunot kini sa pagsulod sa bagyong Butchoy sa Philippine Area of Responsibility ug mga adlaw. Pagkakaroon ana sa 1,995 kilometers east of Visayas ang maong bagyo nga adunay international name nga Nepartak. Ang weather specialist nga si Romeo Aguirre miingon nga posibleng makasinati na sabog grabe nga mga pagbaha ang Sugbo karon nga semana. Niadtong Hulyo 1 nakatala og 65.8 mm nga uwan ang Pag-asa ug nahimong 151.9 mm niadtong Sabado. Busa awhag niya sa publiko padayong magbinantayon ug likayan ang paglabay og basura sa mga sapa aron malikayan ang mga pagbara. Atong limpyuhan ang atong mga estero, atong mga kanal para pod paglikay sa mga kalit na mga pagbaha labi na gyud sa kusog nga ulan. So kung ma-stack up ang atong mga drainage, baha gyud ang padulngan. Kinahanglan sab nga magbinantayon ang mga shipping companies sa mga gale warning ining panahuna. Ang 53 hangtod 54 km per hour nga hangin mo'y angayang bantayan tungod kay delikado kini sa mga barko nga maglawig sa kadagatan. Bisan ang posibilidad sa landslide, angayan sab nga monitoron sa mga local disaster team. Sa katawhan ato lang yapong giingnan permi nga magmonitor ta permi sa weather update para sa bag-o nga og latest nga mga information og sa bulletin pohon mahitungod sa bagyo
labi na katong naay mga biyahe sa dagat, so atong paminahon kung naabay mga public storm warning signals o mga gale warnings kay delikado pod sa maglayag kung naay panahon sa bagyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gihangyo ang paghimo sa usa ka regular nga posisyon ang mangulo sa mga disaster office sa LGU. Sagad sa mga pangulo niini nga nakaagi na og training, gipang ilisan tungod kay mga co-terminus ang ilang appointment sa mayor. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Provincial Disaster Risk Reduction Management Office mipahimangno sa mga posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta. Ang Pangulo sa PDRRMO, Baltasar Tribunalo miauhag sa mga barangay ug Municipal Disaster Committee nga dili mo kumpiyansa, hilabi na sa nasinati nga sunod-sunod nga pag-uwan. Dili na to siya mapugnan, labi na sa mga lugar nga dili andam. Mana nalipay ko karon sa theme sa ato ang National Disaster Preparedness Consciousness Month, no? Nga nag-ingon nga kining pagpangandam kabahin sa katalagman tulubagon ni nato matag Pilipino, matag Cebuanon. So karon bisan kung gipaubos na sa pagbansay-bansay ang mga head sa local disaster units, giangkon ni tribunalo nga dili perfect ang tanan ug duna gihapoy mga pagkuwang sa ilang pagpangandam. Dunay dulan na pulo ka LGUs gawa nay head sa disaster office kay mga co-terminus ug bag-o na sab ang nilingkod nga mayor. Bisan sa ilang hangyo nga ipabilin kini, gisugyot niya sa mga mayor nga himuon nga usa ka regular position ang mangulo sa disaster office. Ilisdan man, so muhangyo ko sa ato ang mga local chief executive i-convene dayon pormahon ng opisina sa katong wala pa o nag-usab hayron ang pinaka-kamao nga tao, then sugdan dayon na kung gikinahanglan nga musuporta mi kung naay manawag sa opisina, first come first serve. Ang danbantayan nag-istorya man mi ni Mayor Luot, mangita ko no siya aglain kinsay ang ipuli pero muna paluapon gyud kay di man na siya pwede og madugay. Dunay pagi sa istorya but at the end of the story it will be the newly elected officer. Mao ta to nga katong karon maning kamuta nga taas-taas naman itong mga katuigan na nga sa ato pa na experience no base sa Civil Service Commission requirement ilagi to siyang buhaton 1 year man 2 years man. So kung makahire og angayan nga tao hopefully dili gyud siya ko terminos no kay we suffer. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gibasura ni Mayor Tomas Osmeña ang comprehensive drainage plan sa Sugbo. Alang kaniya mas maayo ang pag-divert sa tubig aron dili mo baha ang syudad panahon sa kusog nga uwan. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. You cannot challenge God, okay? What we can do is we can put a better program so that it will be less of that. Binuhatan sa Ginoo, mao kini ang pagulagway ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa grabe nga pag-uwan ug pagbaha sa Metro Cebu niadtong Biyernes sa hapon. Matud sa mayor, wa makasugakod ang mga kanal sa syudad sa kakusog sa uwan. Ang wa pagpatuman sa usa ka comprehensive drainage plan nakatampo sa grabe nga pagbaha sa syudad. Apan dili pabor si Mayor Osmeña niini og ang pagpatukod og dagko nga water tank og flood diversion system ang iyang paagi sa pagkontrol sa baha. Ang 900 million nga water tank nga proyekto nga wa mapatuman sa Department of Public Works and Highways sa Natalio Bacalso Avenue human gibabagan ni former Mayor Michael Rama. Just a few weeks ago, before the end of the term of Pinoy, this was the impounding project underneath Bacalso. That's already going to work. But, you know, it's going to work. That's for implementation early next year. But the bidding's finished already. Gipatun-an usab ni Osmeña ang paghimog diversion tunnel sa bahagikan sa downtown area paingon sa Guadalupe River aron malikayan ang grabe nga pagbaha. I-review pa usab sa mayor ang 1.5 billion nga gigahin sa drainage project nga wa magamit sa miaging administrasyon. Matud ni Osmeña, di manginahanglan og dakong kantidad ang mga drainage plan. Ang pagbutag og mga makasala sa basura sa mga sapa mo'y usa sa iyang solusyon. Kung tayo-tayan dito, ato bubutang ang rubbish truck dito sa ubos para mapundok ang basura dito para once in a while ang clamshell makapick up ang basura without having to go inside the river and clean everything.
Paningkamutan sa pamunuan ni Osmeña nga madali ang pagpatuman sa maong mga proyekto, hilabi na kay misud na ting-uwan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud, dili mo menos 125 katao ang patay sa duha ka pagpamomba sa Baghdad, Iraq. 115 patay ug 187 maran sa pagputo sa kapkap nga puno og bomba gawas sa merkado sa Karada, Baghdad. Kasagaran sa mga biktima naa sulod sa usa ka mall. Giangkon sa ISIS ang pagpamomba. Laing bomba pa usab gipabuto sa Eastern Baghdad. Dili mo menos 5 ang patay ug 16 ang samdan. Ang mga pagpamomba gihimo human sa fasting sa Muslim sa panahon sa Ramadan. Samtang 20 ang patay sa gihimong pagpang-hostage sulod sa usa ka restaurant sa Dhaka, Bangladesh. 20 sa gibanabana nga 35 ka mga customer sa sikat nga restaurant, mga foreigners. Lakip sa napatay ang 7 ka Japanese, 2 ka Bangladeshi ug 1 ka Indian citizen. 7 ka armadong tao misulod sa restaurant, dala ang mahait nga hinagiban, pusil ug bomba ug gihinay-hinay ug patay ang mga customers. 13 sa mga hostages na salbar sa kapulisan. Samtang 6 sa 7 ka mga nang hostage ang napatay sa gihimong rescue operation. Matod sa mga nasalbar nga hostage, gipugos sila pagpa-recite sa mga verses sa Quran aron mahibaw-an kung Muslim sila o dili. Gipamatay ang wala makabuhat niini, samtang ang naka-memorize wala patya ug naluwas. Giangkon sa mga sakop sa ISIS ang pagpang-hostage. Usa ka airstrike gihimo sa military sa Israel sa Gaza Strip nga nahimutang sa mga sakop sa Hamas. Ang pagpamomba gihimo agi og panimalos sa gihimo nga rocket attack sa mga sakop sa Hamas sa usa ka eskwelahan sa kindergarten sa Sderot, Israel. Walay naangol sa rocket attack nga gihimo Biyernes sa gabi ug walay tawo sa eskwelahan. Wala say naangol sa gihimong airstrike sa Gaza Strip nga miguba sa usa ka building. Target sa airstrike sa Israel ang mga leader sa Hamas ug training site sa maong pundok. Bagong hepe sa kapulisan sa rehiyon miawhag sa mga pulis nga nalambigit sa illegal nga kalihukan sa pag-undang na ug pag-surrender. Kinigaksyonan ni Leslie Caminadi Vistil. Mayroon kayang involved na pulis sa Region 7 sa illegal na droga? Si Chief Superintendent Nolita Linio ang bagong mangulo sa Police Regional Office. Matod pa niya, aduna siya listahan sa mga pulis kalawags ug nang hinaot nga walay pulis sa Central Visayas nga naapil niini kay iya gyud kining taktakon. You better stop it now. Okay? When I say now, ngayon, karon, itigil nyo na. Matod pa ni Chief Superintendent Nolita Linio, iyang ipatuman ang internal cleansing sa kapulisan aron mawala ang mga pulis nga badlungon. Buot usab niya nga malambigit ang tanan, hilabi na ang barangay sa pagkigbatok sa kapulisan sa kriminalidad. Gikinahanglan usab niya nga makuha ang support gikan sa local government units ug ang support gikan sa mga sakop sa media. Let us fight together this drug menace, criminality and corruption. If you are not involved, you are with me. Magkaibigan tayo, magkasama tayo. But if otherwise, siyempre, hindi tayo magkaibigan, magkaaway tayo. Giawhag ni Talinio ang mga pulis nga dili malimot silang gipanumpaan nga katungdanan. If you love our country, if you love your province, our province, if you love your family, if you love your children, and for the PNP, if you love your service, let us fight. Alang sa Aksyon Bisaya,
Leslie Caminade Vestil, News 5. Mandawi City Disaster Team naka-red alert na agig pagpangandam sa umaabot nga bagyo. Si Jinky Rusit sa detalye. Nabala ka na karon ang pipila sa mga evacuees nga naanahimutang sa Cebu International Convention Center labi pa sa nagsingabot nga bagyo nga musod sa Par ug Mang Adlawa. Si Shirley di mahimutang si ang gipuy-an labi na sa panahon nga mukusog ang hangin ug uwan matag adlaw. Usa lang siya sa libuan ka pamilya nga biktima sa sunog sa barangay Gizo dulan sa 4 ka buwan na ang milabay. Nabala ka, tami nga labi na wami ka ng tarong kapuy-an ba? Labi na kusog ang hangin-hangin daw na uwan. Kaganiha, gipaybaw sa pangu sa City Disaster Office sa Mandawi nga abli na ang ubang parte sa CICC building gawas lang sa Summit Hall alang sa mga mabdos, senior citizens o persons with disabilities. Buhaton nila kining temporaryo nga evacuation center sa mga tabangunon. Matod sa City Disaster Head, naka-red alert status na sab sila karon nunot sa bagyong Butchoy. Apan sigayon nga mukusog ang bagyo, mamahimo nilang ibalhin ang mga biktima sa sunog sa Mandawi City Sports Complex. Karon lang hangin-hangin lang, uwan hangin. For the meantime, atora sila sa lobby sa CICC. Not on the summit area. Kaya based on our assessment sa PDRMO, ang delikado kita ng lugar na sa summit area. Matod ni Suico, kompleto sila sa mga ekipo alang sa search and rescue operations nila. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Magtagbo karong hapon ang mga sakop sa Hunta Provincial aron tukion na ang tagsa-tagsa ka committee chairmanships nila. Si Lorraine Lumanta sa detalye. Karong hapon na ipahigayon ang inaugural session sa sangguniang panlalawigan diin prioridad nila ang pagbahin-bahin na sa mga komitiba sa mga bukal. Matod ni Vice Governor Agnes Magpali, adunay bag-ong komitiba ang ipuno ug kini mao ang Committee on Energy nga posibleng panguluhan ni 6th District Board Member Glenn Bersidi ug Tadio Joveto Uwano, Board Member sa Committee on Environment. Gituyok ini tungod sa rason nga adunay dakong panginahanglan ang probensya mahitungod sa kuryente. The islands, especially islands. Kana bitang mahal kaayo ang ilang kuan. For one thing, mahal kang ilang cost of electricity dito. Ya di pagid stable. Giangkon sa Vice Gobernador nga wa pa siya gitagaan sa ubang listahan sa mga bag-ong mulingkod sa nagkalain-laing komitiba, kumikan pa dayon pa kining gi-finalize. Positibo og andam usab si Magpali sa pagpadaplin sa partisanship nga panghunahuna alang sa kagawasan sa sangguniang panlalawigan. Sa bahin ni Jonky Uwano di siya magpili og komitiba, apan nagplano siya nga iyang i-refile sa Junta Provincial ang duha ka resolusyon sa mining og kural nga giduso panahon sa iyang amahan nga si Tadi kinsa namatay karong tuiga. Regarding to sa coral, ibalik mo kuno to first reading kuno balik. Samtang gipahibaw usab ni Magpali nga iyang kuhaong consultant on barangay affairs si kanhi board member Gigi Sanchez nga kanhi midagan sa pagka-kongresista sa 3rd District apan napildi sa nakalabayng eleksyon. Matod ni Magpali si Sanchez kugihan og makatabang og dako sa Junta Provincial. Alang sa Aksyon Bisaya, Lorraine Lumantas, News 5. Di ay pahinumdom sa mga Mandawihanon. Sugod-sunod semana, gidili na ang paggamit og plastik sa tanang establishmento sa syudad sa Mandawi. Kini humanhingpit na nga i-implementar ang plastic ban ordinance sa Dakbayan. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Sugod-sunod semana dili na pwedeng mugamit ang mga negosyante og plastik sa ilang negosyo, human nanganti si Mandawi City Mayor Luigi Quisumbing nga istriktong ipatuman ang plastic ban sa iyang administrasyon. Giangkon sa mayor, way ngipon ang maong ordinansa nga una nang gipatuman niadtong tuig 2010. Busa karon, tinguha ni Quisumbing nga hingpit kining i-implementar agig usa sa mga solusyon sa dugay ng problema nga pagbaha sa maong Dakbayan. Nasuta sa paglibot-libot ni Quisumbing sa miaging semana atul sa grabing baha nga usa sa rason sa pagbara sa mga drainage mao ang mga plastic nga gilabay sa mga sapa. People Manggod are already aware that there is a plastic ban. You know, so I don't feel the need to conduct a massive information campaign. Hibaw na ba yung tao kung unsa ang components sa plastic ban? So, nag-propose ni completely lang matigaan ang learning paper
release line Aron hingpit kining mapatuman, hingusgan sab sa mayor ang implementasyon sa anti-littering ordinance sa syudad. Gimando niya ang citizens arrest sa si bisan kinsang masakpan nga maglabay og basura sa kadalanan, labi na sa kasapaan. Basically, if you litter in the streets of Mandaue, especially along the waterways, expect to pay a fine or expect to go to jail for a few days. No? We will be very strict in this implementation. Nasayra nga sa duha ka sapa sa Mandaue, ang buhatan sa city engineer nakahipos og 5 ka truckload sa mga basura ni adtong weekend. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mayor Tomas Osmeña magtukod sa usa ka departamento alang sa pagtabang ni adtong mga tawo nga adunay transaksyon sa City Hall. Sila muhatag sa libre nga serbisyo nga sama sa usa ka fixer. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Sa 11 higayon, natapok ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña ang mga empleyado sa City Hall atol sa iyang flag raising ceremony kaganyang buntag. Kausa na lang usab matagbunga ng flag raising ceremony inay nga matag Lunes sa miaging administrasyon. Mibahad ang mayor sa pagtaktak sa katungdanan sa mga empleyado nga masakpan nga adunay illegal nga kalihukan. If we give a second chance, the others will continue. That's my point. They have to risk. To get caught. Sport lang ta. Oh, you got caught. What can I do? Gidili usab ni Osmeña ang mga sip-sip nga empleyado o gihangyo nga motrabaho lang alang sa mga subuanon. Gipasalig sa mayor nga iyang pahalipayan ang naningkamot sa ilang trabaho. Alang sa pagpasayon sa transaksyon sa publiko, magtukod si Osmeña og departamento sa mga fixer sa Cebu City Hall. Sa maong buhatan magpatabang nga libre ang mga dunay transaksyon sa City Hall. Giulagway sa mayor nga sama sa usa ka waiter ang trabaho sa mga fixer. But we will do it in a controlled way and you cannot bribe them. Because the moment you go there, you will be registered, your complaint will be logged in, a case will be developed, and then you will be assigned a fixer. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ug sa atong live news karong hapon, aron maengganyo ang mga tawo nga mosagop og askal, nagpakatap og advertisement sa tibuok Costa Rica nga nagpakita sa kaninot og kayunig sa teritoryo di Zaguates. Ang tinuyanan sa kapin 900 ka mga managlahig breed sa iro nga kanhilibod suroy sa kadalanan og karon giatiman sa mga tawo nagdumala sa maong teritoryo. Ang lugar nga gikonsiderar nga paraiso sa mga askal. Ani ang report. Gikuha sa mga kadagkuan sa teritoryo di Zaguates ang mga iro nga libod suroy sa kadalanan sa Costa Rica nga wa nay mga tag-iya. Matud pa nga inatiman kaayo ang mga iro sa teritoryo gawas nga pakanon sila og sakto. Aduna sab sila'y luwas nga lugar nga kapuy-an kung diin pwede silang magdagan-dagan tibuok adlaw. Giingong di lang alang sa mga iro ang teritoryo di Zaguates tungod kay alang usab kini sa mga taong mahiligon sa mga iro. Pwedeng bisitahon ang teritoryo aron makigduha sa mga askal. Pwede sab nga mosagop og iro sa teritoryo labi na nga nagkadaghan ang gidaghanon sa mga iro nga nanginahanglan sa pagatiman sa teritoryo di Zaguates. Alang sa walay karapusang mga chika, balik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucatsera, mga toward of the gay nagkanayon. Kapag puno na ang salop, share your blessing. Agay! Maukato mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!